Police Regional Office 10 gihimakak ang mikatag nga video sa social media nga giambush kuno ang pastor nga giingong nalambigit sa Adrian Fornillos case sa Cagayan de Oro City. Kapulisan gilaraw ang pagpasaka og kaso batok sa uploader sa mong video. Aning report. Gipanghimakak karon sa Police Regional Office 10 ang mikalat nga video sa social media nga naghisgot sa giingong pag-ambush kang Pastor Dimver Andales sa Cagayan de Oro City. Kini may kalambigitan kuno sa Adrian Fornillos case. Sa maong video, gi-quote niini ang Pro 10 og si Police Major Joan Navarro nga mao kuno ang mibuhi og pahayag. Naalarma ang kapulisan tungod walay kamatuoran ang maong video. Gihisgutan sab sa maong video ang pagkalambigit kuno ni pastor sa kaso sa pagpatay ni Adrian Fornillos. Butang nga gitumbok sa kapulisan nga ilang gipagawas. Kini it caused an alarm sa amuang part on the PNP kay gigamit gyud ang buhatan sa Police Regional Office 10 through my office sa Regional Public Information Office nga adunay insidente nga inaana. So ang gibuhat nato aside that we release a press statement on this matter nga nag-ingon kita nga dili kini tinuod og fake news kini. This is a misinformation. Tungod sa pagpakalat og sayop nga impormasyon ngadto sa social media, gilaraw karon sa Police Regional Office 10 ingon man ni Police Major Joan Navarro ang pagpasaka og kaso batok sa uploader. Karon ginaimbestigahan na sa Anti-Cybercrime Unit 10 among social media account aron maila ang mga nagpaluyo niini. Importante kaayo nga ato ang pangalagaan ang ato ang labanan kining fake news, misinformation kay makahatag kini og kabalaka dili lamang sa mga parties involved, makadaot pud kini sa reputasyon sa usa ka tawo. Panawagan karon sa kapulisan ngadto sa publiko labi na sa mga content creators ug mga netizen nga mahimong responsable sa mga ginahimo sa social media og dili basta-basta motuo og iberipika kung reliable source ang tinubdan sa impormasyon. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.